Pag-ampo alang sa kinaiyahan. Tuburan sa tanang grasya, manggiluyon og gamhanan. Amahan namong tanan, salamat sa grasya sa kinaiyahan nga nagtabang kanamong mga tawo sa among kinabuhi dinhi sa kalibutan. Pasayloa kami, Ginoo, sa among kalapasan, sa pagpasipaha sa kinaiyahan, sa wala pag-amping sa ubang binuhat nga imong gipiyal kanamo nga atimanon ug amumahon. Pasayloa kami sa pagpakyas sa among obligasyong magduma sa uban pa nimong mga binuhat nga adunay kinabuhi isip mga stewards. Daghan ang napukan og gipasagdan tungod og alang lamang sa kaugalingong katuyuan. Ug sa uban, walay pagpakabana sa kahalangdon niini isip imong mga binuhat. Pasayloa kami, Ginoo, sa among pagkalimot ug wala paghatag og bili sa maong tahas. Among giampo nga unta mahunong na ang pagpangdaot. Tabangi kami nga masupil ang lihok nga di makatarunganon. Proteksyon kami ug ang kinaiyahan gikan sa mga kadagkuan nga nagpahimulos gawas sa paglaraw og kadaot. Alang sa tanan. Nanghinaot ako nga mahunong na ang pagpanghasi sa mga taong nag-atiman o sa mga taong nagsalig niini. Ipakanaog ang imong hustisya sa mga mapahimuslanon, aron supilon na ang tanang dautan nga nagdaot sa kinaiyahan. Amen.